Nakinomdom mo tong namahaw ko og avocado para sa luto no nya dahil blotter nati. Okay, kung kinsa tong nahinomdom mao ni ang liso sa avocado nga akong gikaon. Akong kitaan sa YouTube nga sa akong pagduki-duki research lagi ta ay ganing natay pamati. Nakita na ko nga kining avocado nga liso dili ni palabay no kay dako ning katabang sa tong lawas no nga ko hiwa-hiwaon gagmay nya ihumol sa efficacent oil, efficacent dayon butangag lana kung kuan og kuwang imong efficacent kay mahal may efficacent og lana ang isagol no. Humulan niya dayon well lana pwede po alcohol pero maayo itong lana no. Ako ani butang kay gamay may efficacent ako lana o gamay may efficacent di ka kuan di ka basa sa avocado nga liso no di mabubo na to og di sa ato papabaho lang na siya diha o kanang silbing pahang lang na diha o okay magamit magyapon kay pero di gyud ingon nga kuan ba mabasa siya di atong gibutang alcohol sa panaghuwat lang no o ato maglana ta atong idugang na po ni umapuhon human ini na kung butang sa alcohol o ganing efficacent kuwang pa man maglana lang ko pero puno na ko aron magtubig siya no aron mahaplas na to og natay pamati tambal ni sa panakitsatian unsang klase sa panakitsatian kun always kaning gitawag og panuhot, arthritis, kung sa pa YouTube research lang mo sa YouTube kaya na makita nyo kung unsay benepisyo aning mahimong kuan na to mahimuslan nining maong liso sa avocado. Okay, magiging no kani tagwat na ko na butang alcohol aron mo to no aron himong mabasa siya aron na ako'y kuan ihaplas kay di butang dugangan ako alcohol di man mo basa di man ta kahaplas no kay nauga man na okay magigsunan unay kuan dia ugma butangan pag na kunig lana ang lana gyud ang efficacent may importante ani nga isagol no okay mo na gamay lang alcohol gamay po ang alcohol kanang kuan efficacent kulang yun no magigsunan mo gyud na ato ang buhaton kay tambal gyud ni epektibo di kuno ni daghan ang nakasuway ani okay magigsunan atong suwayan tanan unsay panudlo na to no karon magandam tadaan ba kay og natay di man hibaw-an ni atong lawas ug nay pamation okay labi na gabing dako atay haplas may pay dagan-dagan ato asa tapadong matay kuan namatay kadangpan kay ang mga tindahan ang nanira